Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Sukad, lahibalik o na-downgrade na tapaingon sa General Community Quarantine. Daghang mga challenges ang giatubang karon sa sektor sa transportasyon. Una niini, kining sa mga jeepneys nga sa pagkakaroon, wa pa gid sila gitugdan nga makabiyahe sa atong mga kadalanan. Ubay-ubay na ang mipadangat og mga reklamo og ilang kasagbuyo kabahin niini. Subay niini mga kapuso nga issue atong makauban karon ang chairman sa transport group nga Atomic, Alliance of Transport Organization, member intra Cebu City, si Mr. Rudy Laconza kabahin ini. Good morning, Sir Rudy. Good morning, Nico. Sa tanan ni mga suki nga tikmaminaw. Nili nga itong interview karon. Salamat, sir, sa pag-uban ka namo. Unsay reaksyon, sir, sa inyong grupo nga wa gyud mo katugti sa LTFRB nga makabiyahe karon kining mga jeepneys? Amo ning meetingan together with LTFRB. Kaya meron na itong meeting together with the city councilors. O kini nga itong LTFRB. Ang ilang plano na ang jeepney, itawag man nila lang traditional nga jeepney, nga ikalimami. Gikan sa mga bus, multika, nga mga grab, nga mas ikalimami. Kaya ako nang gipadangat nila nga, payit na kayo ni Director. Kaya ibawa mo sa mga driver ng tao nga kaning most vulnerable sector, most kaning sektor ba, tabangunan ba kay wa na mi karon as of now pila nakabuwan nga wagi kabiyahe wagi kwarta mga driver kaya luoy kayo mga pamilya in taon. Sir Rudy, ang pulong pud ani sa uban nga mga transport group sama sa Piston, sir, nga mura kuno og gigamit ni sa DOTR, Department of Transportation, sir, sa kauluhan kining maong issue sa COVID karon aron nga mapatuman gyud kining jeepney modernization nga murag eventually ma-phase out ra gyud kining mga jeepney sa kadalanan. Unsa reaksyon nimo ani, sir? Dili man gud sa mahimo nga puro sa lang mga dagko nga mga sakyanan kay kini nga mga kadalanan di Cebu City naman sa mga gagmay di mo sa nakasud. So kanala lang i-rehabilitate na lang ng mga daan kay mo na purpose nang makadagan diya sa mga serbisyo ng atong mga commuter diya sa mga gagmay nga mga daan labi na kanang mga malls. Mo na programa dunay kausaban. Pero ang ilang kausaban ini modernization hindi naman mga dato. Mga dagko ang mga investor anisod na sa aning kuan nga wa na matuman tong among kuan nga mahitagano tag higayon ang mga pobre nga mga driver o mga operator mo na na basig dili na sila ano na ilang diyan nakatubang sa ilang manubela nga basig tungod aning modernization nga makapanag-iya na sila o sa ilang kawili wala sakyanan. Wa kalikay, sir, nga murag ikaw na emotional siguro ka ani labing hang lisura arang sa inyong sektor, sir, nga buduha ka buwan na nga wala ka biyahe karon na GCQ na unta di pagid makapadayon og biyahe. Sa epekto ani, sir, sa inyong mga pamilya? Una nga reko nga muapil lang yung tao ni sa atong regional director si Monte Alto. Please consider us. Ano man yung taon na ano man yung taon nga musunod man yung taon sa mga tanan nga mga health protocols, safety protocols amo naman ang ipangandaman. Amo mga sakyanan gibutangan na mo gandaman yan mo mga plastic kada depende na sa capacity palitan kung 8 o 4 mo ipasakay palap mo 5 ra pero doon na siya divider gibutangan na mo siya og kanang arong lagi kaning dili yun magkuan kay magtakot-takot sa pamilya nila magpliti na iso nila sa kanang collection box ya ikita na mo ya tudtod ana ba amo na nagipangandaman amo sunod gini na mo ngano man nga dili mi padaganon so may diferensya na sa bus ug sa kuan kani mga PUJ nga amo man ning teritoryo kani mga ruta dito sa syudad intra-city kaning Atomic. Muna nang ipadangat na ko sa atong taon nga Director Monte Alto, you consider as kadugay na we are itawag pa ninyo nga mga traditional, okay. Mga traditional, may dugay na kayo may nagserbisyo. Sa katawan.
nangahuma na lang parang atong mga pasayro kaniadto nangahuma na lang taon sila sa ilang pagtuon. Nahimo silang degree holder kaning atong mga businesses ni lambo tungod sa serbisyo. Kung way serbisyo ang atong jeepney, ang atong ekonomiya magkagidlay gayon mo ni tinuod. Sir, unsay obserbasyon nimo si Rudy sa una nga mga adlaw sukad aning nagpatuman tag GCQ mga buses mangyod ang nagdagan karon, wala pa mangyod mo tugti ang mga jeepneys. Kuwang man kaayo sir ang obserbasyon sa mga sumasakay, napugos na mga liglakaw ang uban tungod kay menos sa ragyod kining mga buses nga nagdagan. This should be two-pronged measures. Ang usa nga measure, safety net, safety sa mga katawhan. Ang usa ka measure, ipadayon ang atong ekonomiya, mga pangatrabahanti in taon, mga negosyante, na maghinay-hinay na ba ang tao sila o buwan ba, abre ba, kay pertindi sula kung ato nang himuon, basig ko niyang maulay na ta, wala iyay maupsan ang tanya tayo mga ayuda in kind and in cash. Open ra mo sa plan sir ugaling ang uban nga mga bus company sir, kuhaon mo nga kuhaon mo isip mga empleyado or mo drive pod o mo konduktor bali sa mga dagko na nga mga buses. Amo pa ni consultant, we have to talk this matter kani nga topic kay may mga driver nga wa pa matrain ang pagdaan ng mga bus. Sir, hatagan ta mo og kay gayunan sir imong panawagan ngadto kang LTFRB Director Monte Alto. Ingon man sab sir sa kadagkuan gyud sa Department of Transportation unsay gusto ninyo nga ipaabot kanila? Mahangyo ko nimo. Dunggain taon ang pangamuyo sa mga operator, mga driver. Salamat kayo, ading Director Monte Alto. All right. Magpasalamat pig dako karong buntaga sir sa kagayunan nga gihatag nimo kanamo gikan sa transport group nga Atomic Con Alliance of Transport Organization member Intra Cebu City, Mr. Rudy Laconza.